Hi guys, magbihaw ko kung taso sa saging. Okay. Saan kayo na? Kabakita na ito eh. Sarap kabalak. Hindi siya dapaan. Kab na guys. Bakit? Ano po? Gamay man daw ito. Hindi na dala. See. Tagok na eh. Tapos isama pa ganun siya sa binubuan guys. Diba? Tapos kuan. Sagpul sa bula-bula. Kapit ako ano nga may nagbaligya o bula-bula pure nga ano bula-bula. Buting daw po niya saging. Dapat yes. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe to my channel, Lada's Kitchen. Bye.